pag-abot na sa langit, unsa kay feel nimo nga iingon sa Ginoo sa imuha mahitungod sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan? Unsa kay ikakomento sa mga anghel mahitungod sa imong pagkinabuhi sa kalibutan? Moingon ba sila, "Well done, my good and faithful servant. Maayo kayo kamo basketball. Daghan kayo kag degree nga nakapot, taas kayo kag posisyon sa katilingban." I don't think so. Wala ko nag-ingon nga bawal ng mga butanga, pero dili na mao ang ikapasigarbo sa Ginoo mahitungod sa imong nahimo. Ang posible nga iingon sa Ginoo pagkabot na sa langit, "Well done, my good and faithful servant." Tungod kay wala gyud ka ni surrender sa imong pagkalagad bisan sa mga pagsulay ni padayon gyud ka og imong naangkon ang kaluwasan. Ug ang ikaduha, "Well done, my good and faithful servant." Kay nagsulti gyud ka sa kamatuoran ug naghatod ka sa mensahe ngadto sa uban aron pod sila makabaton sa kaluwasan. Imagine ang tanang mga tawo nga nakadawat sa inspirasyon gikan sa ibuhat tungod kay nagpagamit ka sa Ginoo, magpasalamat sila. Ug ang tanang mga tawo nga nakabaton sa kaluwasan tungod sa mensahe nga imong gipaabot sa ila, magpasalamat silang tanan sa imo. Mao ang purong-puro ngadto sa langit muha ng ganti tungod sa imong pagmensahe. Tanang mga tawo nga nagmensahe niining panahon na padayon kay duon ang panahon.